Gipatuman sa Gobyerno Generoso sa Davao Oriental ang ilang tourism code o guidelines karong nangabli na ang turismo sa lungsod o sa probinsya sa new normal nga paagi. Ana ang report ni Sheila Vergara Rubio. Mga nindot nga beach lines, mga makahingang hangatalan-awon, ang makasaysayang Sigaboy Islands ug ang Tres Marias Parolas kun mga lighthouses o mas na ila nga Cape San Agustin. Kining tanan makita sa Governor Generoso sa Davao Oriental nga gitawag nga the Paradise of the South. Usa kini sa paboritong suruyanan sa mga turista sa Rehiyon 11 apan tungod sa pandemya, tataw nga naapektuhan kini. Apan karon nga subling nag-abri ang turismo sa lungsod, gipatuman sa GovGen ang ilang tourism code o ang guidelines sa new normal nga pagbisita sa mga turista sa GovGen. Usa niini ang pag-implementar sa pagkolekta og environmental users fee kun EUF ticket sugod Agosto 1 sa kantidad nga 10 pesos. Gilaraw nga makasuporta kini sa mga eco-adventure activities sa lungsod ug mamahimo sab kining general entrance fee sa ubang aktibidad. Experience the beauty and warmth of the living historical paradise. Come and visit Governor Generoso now. Gilauman sa GovGen LGU nga subling mobarog ang turismo sa lungsod taliwala sa pandemya. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.